Grabe ako bayo. Bye mon, imo sa bayo. Imo sa. Siat. Guniti na. Guniti na. Musta man ka Baymon? Musta man ka? Matay. Siyapit matay. May kontra. Isa may kontra niyo. Wala pa. Ha? Wikuya gid. Baymon. Iya, Ah. wala. Ah. Ay ba, bilipin mo Diyos pahat ito. Mga pala, polis ka ko. Diyos pahat ito. Ala mo eh. Kaya ito. Saka mo na ako na. Ah. Kani ka katagay Baymon? Dito ako gusto. Ha? Ako may inabay, why limit? Ba't ka na kota? Why limit? Tanay gyud, nangurod gyud. Kung may birahan mo ron, kula po. The same yun. JSM? Grabe. Lima yun. Lima boy. Kaya pinising ako sa kulapo yan na sinto. Ako na gilaw sa kulapo kaya di ko ganahan isip kaya di kaigo na ko. Di kaigo di mo. Mani ako amigo, bayram mo na sad. Iso gini bayram mo na eh. Sige. Imna na, tagbaso. Imo na baso, namo ko'y baso lain. Sabi mo, dahil ka rin, polis militar. Oo. Takot ko pala nga mahal ka pero sabta ko. Ay, ako, tabag. Ayaw pa yun, no. Migo tao, yun sa. Yo, Ano? palangati mo wala. Isa gano'n kong basot ko. Bisa mo hikya ko kasi taligid ko. Ayaw, saba ka pala. Doon na ko yung master. Ayaw, saba. Ay, mo na kayo dito. Yung na kayo. Doon na kayo gitanaw ko sa master na ko. Pagod. Yara. Kamu may kamay mo. Ito mo. Yung silbi na kung gusto ko ko daw. Yara. O, yara. Baymon, suway na tog torneo ko no Baymon. Ganang na torneo ba? Bro, lupigon jugo ni mo Baymon. So una pa gining kuan mo gahi jugay ka ning torneo ba? Kini ba? Torneo, grabe kamot bayram mo no. Torneo? Oh, kana ba? Nusiganay ba ana? Sama to. Kanang ana ba? Kanang ana ay. Gahi ay. Gahi kini mo kamot Baymon oy, gamayas kung kamot oy. Alaon man na ana, gahi ay mo ah. Akin eh, aokbon ako mo, aokbon. Na. Kumkumay mo ah. Kumkumay mo ah. Agdabi na kuha kamot, bayram mo na eh. Ako na aokbon mo ah. Na, dahi ah. Lo. Sige, pangusog. Kamayas kong kamot eh. Sige. Allah! Grabe yun. Sige, kuayok ba? Sige, kuayok ba? Sige. Ako? Okba ko ah. Sige. Sige. Iya, gahi mo kayo? Ay, gahi ba eh. Sige. Ay, hindi ko na. Ano ko na? Tumba ako. Bangon. Oh. Baymon. Katong abilidad mo Baymon ba? Ako, serious. Ano? Ikaw pulis mo lang. Malangan ko rin. Ikaw ang kapulis. Ay, kang tao po. Salamat kay Baymon. Ay, magsama ka naman. Bro, abi mo, doon ay mandautang kung sa isok ng mga Emilia kung ba. At siyang kayo na, labang po kung nga Ba, mamigo man ta. Para kay atin mo, walang palakan. Ang Diyos mahat dito. Alam buhay natin para sa atin. Ang Diyos mahat dito. Pero, ikaw, yung Chris, lang ka mahal ka gano'n. Kaya pulis nga, dili ka but-buton. Kaya but-buton pa ka, patay na ka. Mo gyud Baymon. Baymon, ang katong mga kamuan mo sa una, napagyapon Baymon? Katong botelya ba nga imong Adi na ko na. ano man? Kung kung kay di mo alam Katong botelya, mga idol kini si Bayramon, kini akong amigo si Bayramon. Ang katong mga kulapo sa una, mangwala na ibaba mayang doon ko na. kotdo niya, kibkibon lagi ng baba. Bayramon oy, sa una. Pwede ko. Karon pero di na kakakibkib Bayramon. Kay sa una na pamatud-an mo ginana ko sa una nga. Di na ko. Katong gitagaan ti kakulapo nga ang baba imong gi kuan, imong gi
Hindi na. Imong gikining gikib-kib ba? Adi na. Nagupok ang biya na hurot na ba? Giupog gito nimo no? Adi na po ko. Karon dili na ka. Hindi na po kaya. Napangag na ka ba imon? Yo, pangin na. Muna giyan na. Ano man? Sumpa na ko. Sumpa na ka? Subaag. Sumpa na. Nga ba yun na? Bro. So, kasi mo ka polis. Pero ano ka bunti ka pero at siya pa ka malang bro. Ika sa master ng work di ka punta pero ayaw ka busad ay pa. O di ko magbusar ba yun? Oy, migo mo ta. Kada. Nya ka. Pwede bang beto. Punya para sa palaon lang. Ay sawa kalma lang pero nya ka tipa. Adi ko masaba kalma lang ko eh. Oh. So, unsa man na cross my heart na ba yun? Sabi ko, dunya ko ay sige. Mao ni akong amigo si Bay Ramon. Idol gini nako. Mahubog ni, matuog ni sa karsada. Kapila na ka tuog sa karsada ba yun? Di na may hap. Ay, api ha. Pero tuog jud na, tuog. Kaya mo. Di na ko kay hap. Kaya mo ka mo. Kaya mo, kamo mo. Wala na ko kay hap ba yun? Dugay na jud. Bagyo lang nga. Bagyo lang sa kanta lang sa kanta sa karsada. May iba, ayun. May pahinga ito ako sa barong Cebu. Nagibog ng utok ko. Wala kong klaro. Sa mga tao dagang kayo. Wala ka. Apa ginutos ko miso. Okay kayo ba yan? Okay na. Unoon. Okay na. Unsa man to siya kanta to siya ba yun no? Kanta kita lang. Unsa to kaning title na to? Unsa title to kanta ha? Ang ginawa niya. Oo. Sige mo asa, di mo asa no. Tagay ta. Yung Uy, ko. Mo na mo ko ah. bugin no. Nakakuha na mo yung laing baso. Nakoy baso ko. Ay sus, lahim to mo ang inom. Pinilahim sa ni. Kulapo to mo atuba. Ay, mo ito. Oh. Nitira yang ko anak. Ang pusa lang. Alam mo, hindi ko kayo malaw. Ko? Manglawag pa kasi manok ko yan ha. Tagay sa tagamay. Manon sa turi. Mo na. Oh. Cheers ata, cheers. Oh, cheers. Mga original na yung baso na mo. Ha? Ha? Raymond! Ano yan? Oh, Siuso ko. Migo! Asan naman ito yung Migo? Ano ta? Ano sa ba? Ang ganang mga sigalan sa mga kanabuhi nga to sa mga hanggang mga ay mo siya kayo. Kung sa mga tanlas ba mo, ang tuba, ang red horse o ang kulapo? Tanlas no? Ang sa tanlas ba mo? Tuba, kulapo, red horse. Ay di mo yung ganun. Mga ko yung kusilo. Ano nga yung kapasailon ko? Naali kisaan ko. Paminaw na ko. Oh, sige, maminaw ko. Ikaw na kasi Diyos my heart. Pag-ilag dito. Oo. Walang hanggang ko lang ang ating ito. Pero Diyos my soul. Ay kung ko rin pa na. Ito. Abi mo na. Ako rin. Mauugunin mo. Ano mauwa magana ko nga parehas naman tang tao. Anak ta sa Dios. Ako. Ginoo ko. Parehas tagaman. Parehas tagainahan. Yati. Ang suon na tong inahan eh. Ang gusto lang. Nga di ko gusto mauwa ko. Yung mauwa mo Basta ka. kong kinabuhi. Doon na ko ibayang Ay. kinabuhi. Malingaw ko, malipad ko. Nawalong ito, ano pa. Malingaw mo ko. Ligaw karsada. Ligaw ka karsada. Kaya ko. Wala kong hingga ko na kung nari sa ating mo ito. Pero maraming yung na ako. Mata kong mga aksyon. Storya. Pagbilang sa kinabuhi. Kamong ka. Ikaw. Nana ko ipaila-ila ni mo Baymon? Nak? Sige, mami. Sige. Abi kung man nakag-istorya. Ako. Tiguan ako. Oh. Bisag akong pagkatiguan. Doon ako mga anak dagang kayo. Okay na ako. Kasi doon ako usawa. Okay na gyapon ko. Parang Diyos Kristo. Kaya wala maglangga ang usawa ko. Hindi ka gusto na ko. Kaya makita ko usawa. Gusto ko. Mahal ko. Gusto mahal kita. Ato kaya Mateo. Itong kinaboy. May mo itong panangga mahal kita. Papang ginaw. Amen. Pero. Police.
Ikaw, kumakain ba? Tutok. Hindi sila noy. Sari ko tao, man. Oh, yun. Wala. Kanang mga panipas na kana. Wala ka. Kanang wa man kana. Ingon sila nga. Wala. Kana si Bayramon. Kini ako migo Bayramon eh. Wala. Oh, si Bayramon. Kubob nagbotilya. Tunlo ng botilya. Posible kayo nagwani agod-agod. Ay, nana sila. Nura. Oh. Katong mga botilya ba mon? Ini kalibang ni mo ana mo. Di sakit bulubot. Sabi yun, mabuti. Bye mon. Bye. Ikaw na Bayramon. Oh. Pero tuon gito nimo. Wa gito ingon magic rin mo nga wala mo tunla. Wala ba tigil? Ay, gito mortong ugom na na ya pag lipat na mo gitututo nimo. Hindi ko magkagong. Inikop nimo sa botilya. Tuon diretso ana. O op pa. O no? May gini kay buwa masama di mo tinai sa una. Na? Pero are ra kalibang nimo sakit. Ay, dah mabuti. Bye mon. Migo na nagabayran mo. Sa na. Wala. Dutag sakit mo mura magag nang nas Batang Quiapo. Naka sa kining salidang Batang Quiapo. Baymon katong salida man ni kuan Coco Martin. Migo na. Nakoy palaila nimo. Skulapo, migo sa nako. Wala po. Kulapo. Tanduay na, kulapo. Kulapo bangan kay ang yang hilig pod kulapo puro yang imnon. Bye mon. Bye mon. Ang yang imnon ba puros kulapo. Wish ka. Mo to ang yang angga kulapo. Oh. Pulis ka pagtarong ay pag no. Tinuod bitaw na. Ipalaila ti ka oh. Di ti ka ipalaila ti ka. Lahubog sa kayo. Matug sa karsada. Ha? Matug sa karsada na ko ipalaila nimo pakito ti ka. Ito. Bodo mo. Lagi ipalaila ko to nimo basta sugot sa kuwili ay. Pigon lagi ka ginim na na ito. No, ano mo? Oh. Mabog nito. Let's go. Oh. Ayun so. Ang sabi ng kain na lang pero sabi mo uli ko kayo mo lang okay. Lari kay manok dagan Baymon? Ayaw ko. Adi ko sabag kalmar mo. Nang inyong lang Diyos na yan to. Diyos. Ay, Baymon. Sige Baymon. Pwantong blown. Oh, sige. Pagtaro pa ay kayo. Oh. Oh. Ayaw kayo lamot. Oh. Ito yung matawag sa kan. Oh. Oh. Masarap at kidlat. Oh. Atong mga manok Baymon, ang kumusta naman tong mga manok na to? Narita. Nagyapon. Parang interes mo dito. Nakakaitari ito. Oh! Nya, mubihag to. Testing eh! Anong kailangan? Sige, ako tong kontrahan na mo hybrid kayo. Away na, manogin mo ako. Imo, unsa mo manok? Babae. Ha? Babae. Babaeng manok? Pa, ada kong manok. Bye, mon. Bye. Oo. Sir, wala. Sige. Sabi ko, ikaw yung sinundan ko mo lang. Ako kumidyo mo lang. Hapo na ka naman ako ikaw mo ng dos na yan. Ito. Adi na to kita. Kuan lang pa naam ka toy antipara imong manok wa sulobal to antipara kay para klaro pa to. Sige ato na ka. Sige Baymon. Amping Baymon. Baymon. Ato na juga dinay ka papugong Baymon. Sige. Di nang biyahe oy. Baklay na lang. Guwapo imong jacket Baymon, mura ka pa probinsyano. Tulo ka. Sige, bye. Baymon. Mi balik ako kay gimingaw kanimo. Baymon. Air Force na niya mga bayo.
Sa amin. Santo. Patay ka na. Bye, Mon! Ato na juga Bye, Mon. Hindi nagapapugong na ko, Bye, Mon. Oh. Sige, Bye, Mon. Pasiaw na ito, pasiaw. Santo. Bye, Mon! Di na ka papugong, Bye, Mon. Sige. Motor, bye!